The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Unya, nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias o nakikimamad kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth. Og misulti sa makusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Diyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod o Expedito Ilumba. Of course, din higyapon tano sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab sa FM 94.1. Sa internet, rmndipolog.weebly.com. Okay, maayong bagong tuig 2017. Okay, ulan ang atong bagong o pagsugat no sa bagong tuig. Pero bisan pa niya na, no? Kinahanglan gyud nga atong sa ulugon o kinahanglan malipay gyud ta og atong ipakita sa Ginoo nga nalipay ta. Nga iyang gitugot nga niya paghapon. Niya paghapon mo sulod o musulod ta no sa maong bagong tuig 2017 aron maipakita pa nato ang mga pagpamatuod nga kita nahigugma kaniya, nga ato pang mapakita ang mga buluhaton nga diin siya mahimaya niining atong bagong tuig, ining tuig 2017. So mauunta na ang kanunay natong hunahunaon ba no nga matag gutlo o matag adlaw, wa gyud tay laing pinaka numero 1 hunahunaon nga ang atong pagabuhaton mao ra gyud, wa gyud lain paghimaya sa Ginoo, paghimaya sa Dios. Mao nang atong tan-aw ni atong mga gipangbuhat, kung kining atong gipangbuhat paghimaya ba gyud sa Dios. Okay.
So mao na no, maayong bag-ong tuig 2017. O gunya ato pong gisaulog karon no sa atong simbahan universal o Catholic nga simbahan no. Ang solemnidad sa pagkainahan sa Dios ni Mother Mary o Inahang Santa Maria no. Dugma naman ni nga pagtulunan. Buot pasabot nga sigurado hindi na ta matahap basta dugma na gani nga pagtulunan sa atong simbahan. Buot pasabot di na gyud ta magkuan pa na. Kita mga Katoliko di na ta kinahanglan pang magdebate ana. Magdebate manggaling ta, kita-kita na lang sa gawas. Pero sulod sa simbahan, dili nagyudibatehan ning pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Nga naman, humana ni debatehe. Panahon pa ni Nestorios. Okay, oo. Humana ni debateha sulod sa atong simbahan o ni pronounce na gyud Article of Faith. Di na gyud ta anim kung mulalis tabot pasabot nga dili ta Katoliko. Kung lalison pa nato ning pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Well, ato ning unahon paghisgot no ay atong pagpanubag sa gisgutan sa atong higalang pastor no sa Baptist. Okay, atong unahon hinoon iya man puning nahisgutan na hinumdum ko murag the other kuan pagyud no kining pagkainahan sa Dios ni Santa Maria nahisgutan po din niya og mo gihapon na kadawat ta og kritik no. Og normal ra na no kay syempre dili gud Katoliko ang iyang baruganan. So iya pong ipadayag ang iyang nasayran no sa iyang pagtuo. Mao nang kita mga Katoliko igor ra pud ta trabaho nato ang pagtubag. Dili masuko. Okay, dili may na masuko ta no. Kay matag usa na to natay freedom. Mo voice out sa atong pagtuo na dayon dapat higugmaon nato ang usag-usa no dili ta magsuko pero dili biya ko garantiyang di gyud masuko ang tao ra man ko pero kung masuko manggaling ko no kana bunga na sa akong pagkatawhanon o paninghaon nako nga dili ra ta ko kasa kay naon po teksto sa Biblia nga kung masuko mo pwede ra basta ilang pagpagkasa. Pero kung mahimo nga malikayan nato ng masuko ta para mapatigbabaw yun nato pag-ayo ang atong gugma sa atong isig ka tao, sa atong igsuon ato nang himuon no nga ipahari gyud nato ang gugma no kay kung diha gud kung atong ipatigbabaw ng kanunay lang ta masuko kanunay lang tag hayblaron murag dili gyud nato mapakita pag-ayo ang atong kana bang gibansay nga pagtuo kining pagtuo sa gugma. Dayon dili nato maipakita ng gitudlo sa Ginoo nato diha. Kining kana galing mahitungod sa pagsundog nato sa gugma sa Dios nga kanang gitawag og unconditional love. Unconditional. Unsa man ang unconditional love? Nga kana bang dili ba ka maghatag og kondisyon sa imong gugma? Ug mao man na ang gugma sa Dios nato no dili conditional ang kuan ana ang pamatuod ana tungod kay maayo lang gihapon siya nato bisan kita wala bisan kita dili maayo niya di ba ngano naman kay sa magkadagang higayon sige ra gyud tagpakasala pero ang Dios maayo gihapon nato ngano man kay ang for example kining adlaw kining sun nga mo silaw no matag buntag nga atong gikinahanglan gagakinahanglan magyud tag silaw sa adlaw. Ang silaw sa adlaw dili gyud na mulikbay. Dili gyud na moingon nga oy dili ko mohayag atong grupo sa mga tao dito kay mga buang-buang to. Ay sorry. Ay mga dili maayo to. Mga way ayo to, mga badlungon sa katilingban to mo nang dili ko mohayag nila. Mohayag gyapon, no? Dili gyud mulikbay. But pasabot ang kaayo sa Ginoo iya gyung gipasundayag gihapon nato no. Ang tubig nga atong gikinahanglan wala niya wada. Naa gihapon makainom gihapon tag tubig. Di ba? Gani ato pa magaling ibaligya. Kini iya aman unta no. Di ba? So mauna nga atong ipahinumdumdaan no. Sa matag usa ka nato nga kining bag-ong tuig karon no kinahanglan
ato yung lantahon pag-ayo ang atong kinabuhi kung kininahalad ba yun ato pag-ayo sa Dios. Ato ning ihalad sa Dios yun ang atong kinabuhi. Of course, unsa man diya so pag buhat og maayo nga mahimot ang Dios sa atong gipangbuhat. No, dili ni pagasabto na nga kay basin nang uban nag huna-huna ba nga kanang paghimaya sa Dios maura nang magsige tag ana simbahan nga sige tag simba rin, sige tag ampo. Dili na no kay kining pagserbisyo nato sa Ginoo bisag wala ta sulod simbahan, bisag wala ta diha sa atong prayer room, bisan na ata ng trabaho diha sa gobyerno o bisan asa, makahimaya ta sa Dios diha. No? For example, kung nagtrabaho ta sa gobyerno, kung mulikay ta anang tentasyon sa corruption, nga dili ta mangurap. Tentasyon man ang corruption, labi na kung ikaw mo'y gahawid sa kwarta, di ba? Oo. Kung dili kita mo kurap, magpugong kita sa angay pugnan, kana paghimaya man na sa Dios. So bisang unsang mga buhat nga atong buhaton diri sa kalibutan, basta magbantay ta nga makapugong ta sa angay pugnan sa mga tentasyon diri sa kalibutan, paghimaya na siya sa Dios. So mao na no, ang paghimaya sa Dios, ang pagpahimuot sa Dios dili lang kay kanang mosulod ka simbahan. Of course, usa na kay part man na sa atong pagtuo nga mag-usa ta sa pagsimba sa Dios sa igahin nga adlaw sama sa the Lord's Day nga niadto atong term na Sabat, atong term ron sa Christianity ato nang gilisdan og kinang the Lord's Day. Of course, ang application maori gihapon kay simba man, paghimaya sa Dios. Ngalan rin na ilisdan kay naman gud mabasa sa Biblia nga adunay bag-o ngalan. Okay. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Susugdan nato ron kining pagtuki mahitungod sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Ato sang unahon kining misconception. Kining mga misconception, unsa man ay misconception? Kining dili kana bang nasipyat lang ba? Siguro wala tuyo no? Na murag na sipyat lang yun sa pagsabot. Kay kitang tao god, prone man yun ta sa mga imperfectness, mga impurities, kanang mga kasaypanan tungod sa sangputanan. Ang hinungdan ani tungod sa sangputanan nga gihimo sa una natong ginikanan na Adan ug Eva katong ilang naluwatan ng grasya human sila makasala then isulod din ng concupiscence. Kana bang unsa man ang concupiscence? Kanang kitang tao na nagiti pagka mahiligon sa sipyat, na natay pagka mahiligon sa sayop, na apila diha kanang magbasa-basa ta rin, mag-interpret tag atua, kanang gitawag og private interpretation nga gibawal ra ba gyud sa Biblia, Proverbio 3:5 og unsa pa 2 Pedro 1 9 ba to? 29. 1:20 day. So, mao na nga pero usahay ka na mayon ta kana imo brad private interpretation kini amo mo insakto. Okay, magdebate no pud ta na. Ug unsay private interpretation ug unsay authoritative interpretation. Kay kining sa Biblia authoritative man guni. Now, atong balik hisgutan sa gamay tuod ning unsa ning private interpretation before mosulod ta aning bersikulo nga atong basahon ron. Unsa ning private interpretation og inang gitawag og authoritative interpretation nga kining mo gi-rekomendar sa Biblia. Ang private interpretation kana bang magbuot ta og pagsabot nga ato-ato nga bulag sa mga otoridad nga gitudlo sa Ginoo, nga mao ay gitahasan, nga mao gi mangunas pagpanudlo. Okay nang mo interpret ba ta mo basa-basa lang tag ato sa Biblia, then dili nato ikonsulta sa mga authorities ang atong interpretation. Ana, bantay ta ana. Nga naman kay si Kristo diri gud sa yuta, wala man siya ga ingon diri nga bisan kinsa mo basa sa ako mga pulong o bisan kinsa nga mo basa ani mga sinulat sa kasulatan o kanang mo interpret, wala siya magsulti ana. Diri sa Biblia, nagpili siya mga tao nga mo iyang gi panguna sa pagpanudlo. Kung for example, kung didto ta sa daang kasabutan, ang mga propeta, no, nasa Hebrews 1 verse 1 to 2 nga ang Diyos nakigistorya pinagi sa mga propeta, no, sa karaana sa daang kasabutan.
Pero sa bag-ong kasabutan o kaulahiang mga adlaw, giingon diha nga ang Dios nakigistorya sa pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Tinong Hesukristo, Jesus Christ. Mo binang sa bag-ong kasabutan, kinahanglan gyud unta mag-Kristiyano gyud ta tanan. Of course, di po nato ipamugos kung wala pa gitawag. Mo bitaw nga magbinsahe gyud ang mga mensaherong Kristiyano, parang daghang makahibalo, parang ang nakadungog og nakasabot maobligar gyud sa pagkristiyano. Pero kung wala ta maobligar kay wa pa ta kasabot, di po nato ipamugos. Okay. So mao na. Ang private interpretation kanang mo interpreta sa Biblia nga bulag sa mga otoridad nga gipili sa Dios. Sa karaang tugon mao to mga propeta nga makig-istorya ang Dios pinaagi sa mga propeta. But pasabot tanang mga tao nga nailalom sa daang kasabutan kinahanglan mo repair sa mga propeta. Dili mo diretso sa Dios kay ang Dios may man tog musulti nimo insigida nga ang Dios ipaagi pa man niyag propeta. Mao na nga dunay protokol. Para sa nang moana ka sa opisines mayor na ay protokol mag-agi pa ka nang kinsa na mga tao diha nga iyang gipiyalan ay ka moabot sa mayor inana. Mao na dili ta kay kana bang usbon nato ang protokol. Kung naay protokol nga gitudlo diri ang Biblia, kisundo nato na kay kung dili ta mo sunod sa protokol mao nang kaguliyang ta. Naay protokol diri sa Biblia. So mao na sa karaang tugon pinaagi sa mga propeta ta pakisayod kay ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta, pero sa Bagong Testamento pinaagi ni Kristo. Unya si Kristo kay balo man siyang di siya magdugay dire katong dire siya. Kay halad man tong iyang kinabuhi. Of course, unsay iyang misyon nga buhaton diri siyuta, iya sang buhaton ay siya mamatay. Nga musugot siyang patyon, no? Di siya magdugay dire kay naaraman siya pipila ka tuig nga gigahin wala kaabot 100 years. Okay? Ang iyang mission maura to nga manudlo siya and then dawaton niya ang kanang gilatid na sa kasulatan o kabubuton sa mahan nga siya mahimo ang halad alang sa kabayranan sa ato mga kasalanan. So nisugot siyang patyon para nato. Mo na love. Okay, gugma. So mao na nagunahuna din siya na kinsa may akong i-authorize pod ani. Mao na nga diya sa Juan 20 bersikulo 19 ngadto sa 23 nag-ingon siya maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. No. Ang mga apostol may unang gipadala ni Kristo. Maingon nga ako gipadala sa amahan. Gani no kung ato ning usisahon pag-ayo ning protokol parang dili kita mawala sa passing, no? Ang katapusang gipadala sa Dios nga mensahero kanang gitawag natog last messenger of God the Father. Ang katapusang gipadala sa Dios Amahan, mao si Jesus Christ. Dili si Felix Manalo, dili si Charles Taze Russell, dili si Joseph Smith sa Mormons, dili si E.D. Villanueva sa GIL, dili si Kibuloy sa kanang naas Davao, dili tanang mga originator o mga founders o mga relihiyon ron diri sa karong atong panahon, dili na sila. Sa kaulahi ay mga adlaw, kanang kaulahi ay mga adlaw timan ina last days kanang giisgutan sa Isaias. O kanang uban pa mga bersikulo nga naghisgot og kaulahi ang mga adlaw kun last days. Nagsugod na panahon pa ni Kristo. Kay si Kristo mao man ang last messenger of God the Father. Dayon, moingon ka, veritas ang mga apostol, di ba? Messenger mo po na, messenger, pero sila gipadala na ni Kristo. Ang last messenger of God the Father, Jesus Christ ra na. Si Jesus Christ nagpadala pod mao na mga apostol. Then kung kinsa po'y pilion sa mga apostol, sila na pod ang authorized. Mao na nga kung doon na tayo interpretation sa Biblia, i-repair na to ni ining mga authorized. Kay kung dili ta mo repair sa mga authorized persons, mo nang mabahin-bahin ta, magkadaiya, magkalanrakas gyud ang atong pagsabot aning Biblia. Di gyud magparehas. Di magparehas nga naman kay atong sana wala na to sunda ang protocol diri sa Biblia.
Mo bitaw nga si Kristo sawa pa gyud siya mukayab ngadto sa langit o sawa pa gyud siya mamatay, naghuna-huna na siya og kinsa i-authorize niya nga mohulip sa iyang pagka kanabang leader sa simbahan kay si Kristo man gyud pinaka-leader sa simbahan o sa iglesyang iyang gitukod. Pero naghuna-huna siya nga kinsa may mangulo kung wala ko. But pasabot kinsa mahimuon na kung executive minister o prime minister. Klaro man kay na Mateo 16, 18, 19 o atras pa gyud ta gikan 13 hangtod 20. Nagdula og game ka na ba? Murag nagpadula og game ka na ba si Jesus Christ kay doon na siya pangutana. Dayon ang makatubag mo toy himuong silbing supremo nga maghawid sa iyang authority kanang Yahweh. Kay kanang Yahweh gud nagsimbolo man ng power authority. Na gihawiran man na ni Kristo na sa Revelation 3:7 nga gihawiran na ni Kristo ng authority to bind and loose. Oh. And that authority gisingle out na nga gihatag ngadto ni Pedro, no? Primero gim ka na ba lagi si kuano ako lang gipasumbingay ha pagibulak-bulakan para to make a point nga colorful labi na kay bag-ong tuig karon, di ba? Nangutana si Kristo sumala sa mga tao kinsa man ko, lain-lain tubag sa mga tao. Di ba? Lain-lain wala makatunong, pero sa dihang ang mga apostoles na gyud iyang mga tinun-an na gyud mo iyang gipangutana. So apan kaninyo be sumala ninyo kinsa man ko, ang abtik kayang nitubag si Simon Pedro. Si Simon Pedro mayon ikaw mao ang anak sa Dios nga buhi. Okay. Then ang tubag ni Pedro target yun. Ingon si Kristo nga bulahan ka Simon kay ang maong kamatuuran, no? Wala moabot kanimo pinaagig tawo kundi tungod sa akong amahan ato sa langit. But pasabot napilian si Simon Pedro nga mao'y makatubag sa hustong tubag sa pangutana ni Jesus Christ. But pasabot napiho, no? Napiho ni Jesus Christ nga si Simon Pedro mo'y himuon niyang vicar o representative nga mo'y silbing mangulo kung wala siya diri sa yuta, no? Kay importante man kung dunay mangulo parang dili ta saag. Kay kung bisan kinsa ra himuon atong pangulo mahimong saag gyud ta. Bisan kinsa ra himuon na do. Muna nga ako no si Veritas. Now, moingon ko kung mamili lang gyud ko, no? Kung sa akong pagkatawhanon kung mamili kog mga leader sa simbahan, now dili man ko mo pili aning Katoliko. Ano man kay kung tanaw na to lang manudlo nga kanang jali kayo nindot kay manudlo sa Biblia, makaingon ko nga mas daghang maayo si Kibuloy, dito si Idi Villanueva. Mga may kay na sila mo interpret sa Biblia. Pero kung anong nabahir man ta kung mili lang tag ato kinsa gustong manudlo, no? Dutang Jimmy Swaggart o sa panang mga mayang laki nga manudlo aning Biblia. Ako kung papilion ko mas ganahan ko ani dili ko ani mga pare kay murag di kay ko ganahan nila. Oh. Pero kung subayon na to ang Biblia dili man gud kay bisan kinsa mo gi-authorize ni Jesus Christ diri. Una, ang iyang gipili si Pedro nga may mahimong leader of the 12. Oh. Mateo 16, 18, 19, bulahan ka Simon Pedro. Kaya ang maong kamatuuran, wala mabot kanimo pinaaging tao, kundili tungod sa akong amahan. But pasaport si Pedro mo'y gipili sa Diyos. Nga may mahimong prime minister unya sa iglesyang nga gitukod ni Kristo. Samtang si Kristo wala na dire, og mo saka na sa langit. O na, diya sa Mateo 16, 18, 19, Pedro, tungod na ini, no? Kay ikaw may, ato lang giparaphrase, tungod kay ikaw may gipili sa akong amahan. Mao na tungod na ini, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, nga bisan gani hanggang hansa impierno, dili makabuntog na ini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili, diri sa yuta, idili. Nako sa langit, ang imong itukod. Di ba gaho man na ni Kristo? Sa Revelation 3:7. Kanang nagupot sa Yahweh na ang authority. Nagsimbolo og authority na. Gihawiran na ni Kristo kay siya may naghawid sa Yahweh. Pero nganong gisingle out na niya paghatag ni Pedro, bot posabot si Pedro mo iyang gihimong vicar. Iyang representative nga maghawid anang authority. So pagmando sa iglesia. So mao na ang protocol. Unya kay si Pedro,
dili man po siya mag-inusara sa pagmando. Kinahanglan doon na siya kauban, labi na kay ang proyekto sa Dios, proyekto sa simbahan dako kay himuong gong tinunan ng tanan buot pasabot sa kupon. Himuong Kristiyanos ang tanan. Himuong matuuhon sa Dios dako kay nang trabaho, dili magsilbig si Pedro rapod. Of course siya may mangulo kay siya may gipili, pero naa siya kauban. Naa siya kauban. Parehas ba sa karaang tugon nga ni kitsa to ni Bagulbol galig action? Sa dihang gitahasan siya si Joshua ba to? Nga katubang sunod ni Moses ba to o si Moses gyud to? Nga hingaksyog Bagulbol kay bahali pug ka Lord ako lang iparaphrase basta lang dako aning trabaho nya wakoy kauban mo tong gitagaan siya kauban o katong mga judges. Ingon ana. So maupo na diri sa trabaho ni Pedro nga siya may silbing representative sa Dios diri sa yuta o baikar kay siya may napilian sa Dios pero gitagaan siya kauban mo na mga apostol mo bitang 12 gito ka apostol. Mao na nga kanang gahuman ni Pedro gisubli na paglitok nga naagid siya kauban na sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit ang inyong itugot basahan ninyo Mateo 18:18. So bali kining grupo sa mga apostol ang tukbang ani sa atong gobyerno sa Pilipinas karon Supreme Court. Ano man mao na tukbang, no? Ngano man kay sa Supreme Court parehas og level authority ng mga justices. Pero naay mas labaw kanang Chief Justice. Ingon ana gyud ang hugpong sa mga apostol sa una, no? Panahon ni Kristo. Kay gipili man niya si Pedro nga moy mo buhat sa iyang tahas kining moy mangulo, shepherd good. Di ba? Si Pedro may yang silbing himong Chief Justice din. Ang ubang mga apostol mo to mga justices. Mo nang kinigali magkonsilyo gani ni magmeeting ang desisyon diha mutuota para sa atong desisyon nila nga nahukman sa Council of Jerusalem sa buhat 15. Kay kung magbuot-buot ato mabahin kita na. Di ba? Unya kanang Council of Jerusalem kung tan-aw no to sa history unsa man mga sumusunod ana mga parehas na nga mga council wa may laing mga council gyud nga Christian nga kung magsungi na gani magdili na magparehas og interpretation sa Biblia husayo na pinaagig konsilyo. Ang unang konsilyo katong sa Council of Jerusalem kana na Acts 15 itong nagdebate sila din og unsay hukom kinahanglan tuhuan tanan mao na wa may laing mga council ron sunod sa Council of Jerusalem mao maning naaman sa mga council nga Katoliko paghukom pila ka basahon ang Biblia o na mga council of the church, Council of Carthago, Council of Rome, Council of okay, Council of Nicaea, Council of Florence. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw nya kini pong diri na ta sulod na ta pagkainahan sa Dios ni Santa Maria, gidibatihan po nag-ayaw kay na may mga sakop simbahan, pari pagani, ni supak ani. Nga naman, isgutan na to ning misconception about ani, kay kung dili ta masayod gud sa misconception ug sa tubag, mao nang masipyat gyud sabot ani. Now, ang unang pinakadako nga misconception aning doktrina sa simbahang Katoliko, nga si Santa Maria inahan sa Dios, mao kanang private interpretation nga dili mahimo o dili pwede nga mahimong ilhon nato nga si Santa Maria inahan sa Dios. Ngano man kay mulutaw nga nauna pa di ay si Santa Maria sa Dios. Ngano man kay naabagoy mauna nga gianak kaysa nanganak. Siyempre, una gyud ang nanganak kaysa iyang gianak. Awahira na iyang gianak. So kung moingon ta, matud pa nila, nga si Santa Maria inahan sa Dios, buot ipasabot na una pa siya sa Dios. Nahitabo gani nga ang Dios di ay dunay sinugdanan. Mao ni unang dako kaayong misconception anang doktrina sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria, no? Kay ang pagka-Dios gisabot man nga didto nagsugod ni Santa Maria. Dili na mao. Kanang pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios sa Grego ana Theotokos. Buot pasabot ana God-bearer. Dili na pagasabton nga tungod kay si Santa Maria gitudlo nga inahan sa Dios, buot pasabot ang pagka-Dios ni Kristo didto nagsugod ni Santa Maria. Dili.
God-bearer. Kay ang Dios ni sulod man gyud sa taguang ka ni Santa Maria. But pasabot, dala niya ang Diyos na siyang tiyan. Muna ibot pasabot, God-bearer. Dala niya ang Diyos, kay ang Diyos na siyang taguangkan. Kay nikuha og kinipurma, nikuha og nipurma og kinaiya sa pagkatao. Muna nga God-bearer, muna ang pagkainahan sa Diyos ni Santa Maria. Dili na pagkasabton nga ang pagka-Diyos dito nagsugod ni Santa Maria. Kaysa wala pa siya musulod sa taguang ka ni Santa Maria, kay mukuha lagi kinaiya sa pagkatao, Diyos na sang daan. Sa Juan 1:1 giklaro man na. Sa wala pa nabuhat bisan unsa diha na ang pulong, gi-capitalize man ang word diha. Refers to the person of Jesus Christ, the second person of the Blessed Trinity. And the word was God. God, gihapon ang description sa word, no? Dahil po itong usa nga, but pasabot Father, ang word, Jesus Christ. And then sa verse 14, sa John 1, giingon, was made flesh. So, si Kristo mao ang Diyos nga nagpagkatao. So, wapa siya nagpagkatao, Diyos na yun ang description sa iya. Napagali sa Juan 8:58 ba to? Nga, before Abraham, I am. But pasabot, wapagali si Abraham, naana ang persona ni Jesus Christ. Isip Diyos. Sa gatong wa pa na tao. Diyos siya nagpagkatao. Unya, ang point na to diha, dili lang unta inanaon kuno pag-istorya nga, kay dili man ka ang pagka-Diyos mao'y nagsugod dito sa taguangka ni Santa Maria, kay dili man binuhat ng pagka-Diyos. No? Dili lang unta ingnon nga inahan sa Diyos si Santa Maria, matud pa nila. Kay para dili masayop og sabot. Well, dili lang po na libugo na to. Ato lang untang sundon ba o unsay explanation sa simbahang Katoliko, kay siya man ang authorized nga naman kay ang iyang mga obispo successor man gyud sa mga apostoles base sa history. Wa man gyud laing grupo sa mga magtutudlo nga ang ilang authority gikan gyud sa mga apostoles gawas sa mga obispong Katoliko by way of succession, kanang pag pandong sa kamot o pag-ordain ba. Pangitaragon mo relihiyon nga ang ilang ordination gikan sa mga apostol? Wa may lain, ususiyan niyo sa history. Gawa sa mga obispong Katoliko. Kay tagaan mo na kog example nga nung mga obispong Katoliko ang authorized. Tungod tagaan mo na kog example, duha ka obispong Katoliko nga klaro kaing Katoliko nga disipulo gyud sa mga apostol o disipulo ni San Juan. Si Obispo Ignacio, no? Bishop Ignatius of Antioch. Nga nahimong ikatulong obispo dito sa Antioquia. Ang unang nahimong obispo sa Antioquia, historically, si Pedro, sa katungwa pa siya maabot sa Roma. Si Pedro, ubang unang obispo sa Antioquia, then gisundan ni Ibodios, then ikato si Ignatius of Antioch. Ma-research ninyo na even sa encyclopedia diya sa internet, kanang Wikipedia. Basahan ninyo ang Wikipedia diya sa internet, no? Nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, na dili lang kay si Obispo Ignacio, hasta po si Obispo Polycarp. Kung wa ko malimot, Bishop of Smyrna ba to? Okay. Mao na, disipulo gyapon ni San Juan. Obispong Katoliko gyapon. So, mao na, tinun-an ni San Juan. Then napay usa si Irenaeus, Bishop Irenaeus. Si Bishop Irenaeus, disipulo siya ni Polycarp. Kasaligan gihapon si Irenaeus tungod kay ang iyang teacher si Polycarp. Unya kay si Polycarp disipulo man siya ni San Juan. So naargyud sila sa usa ka grupo. One body of Christ man. So mao na nga usa na sa klaro kayong mabasihan nato sa kasaysayan nga ang authority na sa mga obispong Katoliko. Mao na kung mubulag ta sa interpretation opisyal sa mga obispo, hinugpo nga interpretation nila, parehas ra sa atong balaod diri sa Pilipinas ron, nga mobulag ta sa higher authority nato nga mao ang Supreme Court. Ihuna na ang nahitabo ron sa atong kalibutan. Daghang mga nagbasa sa Biblia nga mobulag sa authority sa mga obispo. Parehas ra pag-ingon nga dili maayo nga diri sa mga balaod nato diri sa Pilipinas nga mobulag ta sa authority sa Supreme Court. Kalanrakas ta ana.
Di ba? So mao na kay ang mga obispo man ang direct successor sa mga apostol, mao nang diri ta maminaw. Nya mao ni explanation sa atong mga obispo. Nga kanang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria dili na pagasabton nga ang pagka-Diyos ni Kristo didto nagsugod ni Santa Maria. Kay parehas raman na anang moingon galita nga si Josepa Edralin Marcos mao ang inahan sa atong kanhi presidente Ferdinand Marcos. Oh. Inahan sa atong kanhi presidente Ferdinand Marcos. Kana kung sabto nato nagdili mao moingon ta nga ang pagka-presidente di ay ni Ferdinand nagsugod sa tiyan ni Josepa. Dili man na mao. Dili man na ang gi anak ni Josepa ang pagkatao ni Ferdinand, dili ang iyang pagka-presidente. Klarohan na ita, ana. Pero mahimong ingno nato pagsulti ni ana nga si Josepa Edralin Marcos mao ang kanhi mao ang inahan sa atong kanhi na presidente nga si Ferdinand. Dili sabton nga hasta ang pagka-presidente ni Ferdinand didto nagsugod sa tagkuangka ni Josepa. Dili. Pero mahimong ingno nato niya na pagka-istorya. Nga si Josepa Edralin Marcos mao ang inahan sa atong kanhi na presidente nga si Ferdinand Marcos. Ayaw i-apil nga ang pagka-presidente ni Ferdinand dito nagsugod sa tangkuangka ni Josepa. Dili yun ana. Ingon ana po, ang pag-ingon nato nga si Santa Maria inahan sa Dios, dili nato i-apil nga hasta ang pagka-Dios ni Kristo dito nagsugod ni Santa Maria. Dili. Igo lang ni uban kay ni sulod man sa taguangka ni Santa Maria mao nang nahimong God-bearer. Dala niya ang Dios. Kinaagod siyang taguangkan. Mao na ibot pasapot sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. God-bearer. Grego, Theotokos. Unya, unsa may biblical basis na duana? Now, implication. Kay two kinds maning duha man ka klase ning modawat tago sa kapagtulunan. Explicit o kung dili gani explicit gipasabot o implied. Bisan dias korte inana gihapon explicit o implicit. Nga gidawat nato ang usa ka kamatuoran tungod kay mabasa litra por litra. Mo na explicitly stated. Pero kung dili litra por litra, implied, gipasabot lang. Now, sa Biblia, di tang kabasa diretso gyud litra por litra nga si Santa Maria inahan sa Dios. Pero naay masabot nga inahan gid siya sa Dios. Ngayon, okay, basahon na to ang Biblia. Katong gibasa na to ganina, no? Lucas 1:43. Unsay giingon ni Isabel mahitungod ni Santa Maria. Diretso na lang ta, Lucas 1:43. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Mo ni sugilon, mo ni saysay ni Isabel. Kisama ni si Isabel o Elizabeth, inahan ni John the Baptist. Di ba? Mo ni iyang pamulong mahitungod ni Santa Maria, no? Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Nakaron, kung sabto nato ni og dili mao ba? Makaingon ta nga asayop di ay ni kay mulutaw diri nga nauna pa di ay si Santa Maria sa Ginoo. Ano man kay anak raman ni Santa Maria ang Ginoo. Kana ba kung atong awaton ang line of reasoning, line of interpretation, anang private interpretation sa mga dili Katoliko nga misupag anang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Kay ilamang gi-interpret nga inahan sa Dios si Santa Maria sayop na ngano man kay mulutaw nga ang pagka-Dios ni Kristo di ay nagsugod sa taguangka ni Santa Maria. But pasabot, una pa dahil si Santa Maria sa Diyos, dili yung nanaon pagsabot. Kaya kung inanaon na ito pagsabot, o inanaon po na ito pagsabot ng Lucas 1:43. Pag ingon ni Isabel diri nga, si Santa Maria inahan sa akong Ginoo, but ba ipasabot, didto nagsugod ang pagkaginoo ni Kristo sa taguangkan ni Santa Maria? No way. Di ba? Kinilig-on kay ning basihanan nga gipasabot o very implied gani ang uban, dili man implied ang ilang
analysis ani explicit man gyud kuno gani ni. Klaro man ni kay kining pagkaginoo ni Kristo, Ginoo man ni sa tanan. Naa sa buhat 10:36. Unya kinsa man ang Ginoo sa tanan, di ba Dios? So sama rang niingon si Isabel diri nga si Santa Maria inahan sa Dios. Kay dili biya ordinaryo ning pagkaginoo ni Kristo, although naay statement sa Biblia nga daw ang pagkaginoo ni Kristo gibuhat, referring to sa iyang pagkatao. Kay ang pagkatao ni Kristo binuhat man. Iyang office po isip tao mahimong dunay sinugdanan. O na nga ang pagkaginoo niya isip tao o ang pagkaginoo niya nga isip tao nga ang iyang tahas o opisina isip tao binuhat kay dunay sinugdanan. Pero ang iyang pagkaginoo isip Dios wala na buhata. Kay Ginoo gud sa tanan. Mo ni ato po ning gihisgutan daan kay mo man ni pod komentaryo sa mga iglesia ni Kristo. Nga kanang pagkaginoo ni Kristo binuhat. Sa iyang pagkatao. Pero ang iyang pagkaginoo isip Dios wala na buhata. Kay uban na siya sa amahan sa wa pa buhata gali ang tanang mga butang na Juan 1:1. Okay. So mao na. Okay ni, kung parihaso na tog sabot, ang pagsabot sa mga dili Katoliko sa ilang pagsupak anang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria nga dili lagi na pwede kay mulutaw nga si Santa Maria na una pa diay sa Dios, dili lagi na naon pagsabot, no? Kay kung inanaon pagsabot, ingon na naon po nato pagsabot ning Lucas 1:43 nga matud pa, pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako, buot ba pagkasabton nga ang pagkaginoo ni Kristo didto nagsugod sa taguangkan ni Santa Maria? Dili. Naipay teksto na limtan ako. Ang panahon pagaling David, na anay Ginoo diha nga ang gipasabot sa second person of the Blessed Trinity nga mao Jesus Christ. Ginoo na. Wala pa gipagkatao si Kristo. Pinagis taguangkan ni Santa Maria Ginoo na Dios na God. Before Abraham I am. Mo na sa Juan 8:58. So mao na ang explanation sa Katoliko, no? Lucas 1:43 mao ni ang parallel o mabasihan nato nga makaingon ta very implicitly stated, no? Gipasabot kay niingon man si Isabel nga si Santa Maria kuno inahan sa akong Ginoo. Bisan na nga ang pagkaginoo ni Kristo wala dito magsugod sa taguangkan ni Santa Maria. Di ba? Ang pagkatao ra. So mao na. Kay kung ipadayon nato ng interpretation nga naingon ni ana sa ato pa murag mulutaw ron nga kung Lucas 1:43 mo itong basahon, okay ra na. Dili inanaon pag-interpret. Unya, ang pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios, usbon na pod pag-interpret. Ingnon na pod nga ang pagka-Dios ni Kristo diha nagsugod ni Santa Maria siyang taguangkan. Ma-inconsistent na. May lang day ninyo, kaming Katoliko, inyo yung hiwion og sabot. Pero og mubasa tag Lucas 1:43, alahion na pod pagsabot. Murag luoy na pud kay miana. Murag gidaog-daog na pud miana. Gidaog-daog na pud mi og lain-lain na to pagsabot. Nga parehas man ang point. Klaro kay diri Lucas 1:43. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Nganong namulong man si Santa Isabel ana? Kung sabto ni nga ang pagkatao kining iyang pulong ba kung sabto ni nga ang pagkaginoo ni Kristo didto nagsugod ni Santa Maria, no? Moingon ta nga sayop si Isabel. Wa may statement diri sa Biblia nga nasayop si Isabel sa iyang pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Ginoo. Walay pagnigar diri. Pares ra po na atong Juan 20:28 ba kung ako malimot nga si Tomas nag-ingon nga si Kristo kuno Ginoo og Dios. Mo ni usas gibasihan nato nga dili lang kay tao si Kristo, kay Dios man siyang nagpakatao. Dios og tao ang kahimtang ni Kristo. Unya supako ni sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo na apil na po ng mga sakop kay mutuo mapod. Supako nila na ag sa debate dito sa gawas dito sa Amerika between
Dibatista sa Iglesia ni Cristo o sa Katoliko. Pagbasa sa Dibatista sa Katoliko sa Juan 20:28 nga si Tomas gani nagtuo nga Dios si Kristo, Ginoo ko og Dios ko. Unsay tubag sa Dibatista sa Iglesia ni Cristo? Nasayop si Tomas. Naapo ko'y pasugo magasin ana ebidensya nga ang pagtulunan sa Iglesia ni Cristo ni Manalo ana nga si Tomas kuno nasayop. Pero kung basahon na to ang Biblia, walay pag-ingon nga si Tomas nasayop. Walay pag-ingon. Kamu ray gaingon ana. Okay. Walay gaingon nga nasayop si Tomas. Murag makaingon manggaling to. Ambot nganong daghang ni tuo ani? Deception ra gyud. Kay naampos Biblia nga daghan ang malimbungan. Daghang yung nagpalimbungan eh. Hinon wa tuyo mapasaylo ra. Kay wa man tuyo Pero gituyo gani napay panahon pag pangumpisal, pag correct, magpangayog pasaylo sa sayop, no? Laliman ka si Tomas kuno na sayop. Now ako lang po nang gisgutan kay basig ang tubag po nila ani ron nga miingon nga si Isabel na sayop. Na kay niingon man siya nga si Santa Maria inahan sa iyang Ginoo nga pagasabton kuno nga sa ato pa day ang pagkaginoo ni Kristo nga Dios dito nagsugod sa taguangga ni Santa Maria dili. Pero wala pa man pug ko nakadungog yun og mga kritik nga dili Katoliko nga moingon sila nga nasayop si Isabela ni. Pero atong hulaton og unsaon na nila pagtubag, no? Dili ta mo gawa sa line of interpretation, no? Line of argument, no? Nga kung pagasabton ang pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios, sabton nga ang pagka-Dios ni Kristo dito nagsugod sa taguangka ni Santa Maria, no? Kung inanaon na to pagsabot, mo nang moingon ta nga sayop mong mga Katoliko sa inyong pag-ila nga si Santa Maria inahan sa Dios. So kung inanaon gyud di ay pagsabot, inanaon pod pagsabot nato ning Lucas 1:43, mga pamulong ni Santa Isabel. Nga matod pa niya inahan sa Ginoo si Santa Maria. Sabton ba po nato nga ang pagkaginoo ni Kristo dito nagsugod sa taguangka ni Santa Maria? No way. No way. Dayon, labaw na kung atong i-cross reference sa buhat 10:36, unsa man ang pagkaginoo ni Kristo nga gipunting. Ginoo sa tanan. Nya kinsa man ang Ginoo sa tanan? Dios, nabagali teksto ana kung ako malimot Roma 10:12. Bisag walay bersikulo ana, klaro naman na kinsa man day Ginoo sa tanan, di Dios. so sa syllogism pa na kay naamay premise, so ang conclusion ingon ani, samara nga si Isabel niingon nga si Santa Maria inahan sa Dios. Ano man, kay ang pagkaginoo ni Kristo dili man ordinaryo. Ginoo man sa tanan, yo may laing Ginoo sa tanan Dios man. Okay. Inya wala gyud po mabasa diri sa Biblia litra por litra nga sayop na nga statement. Title mo na nga wala masayop ang simbahang Katoliko sa pagdugmatay sa anak nga teaching. Pagklaro gyud sa nga tanan. Wa masayop. Dili pod mahitabong masayop gyud ang tinuod nga simbahan kay ang iya gong guide Holy Spirit God. Once mo dugmatize na ganig pagtulunan ng Katoliko, sigurado gyud ko. Ako wa gyud ko'y tahap, wa gyud ko'y pagduda nga sigurado gyud nga target gyud na. Nya dili lang ta magsalig og explicit tanan sa Biblia ang pagtulunan, no? Dili ta magsalig tanan og explicit. Kay kung magsalig tag explicit, how about those murag nakatapig nga mga teaching nga wala ma-articulate litra por litra pero klaro kayong pagtulunan? Pres anang pagka sinless ni Santa Maria. Now, kung magpataka tagsabot, gamito nato ang Roma 5:12 nga ang tanan tawo nakasala. Nya kay tawo pud Santa Maria sa to pa naapil pud siya ng naay mga sala. Now, nalimot nga for every rule there is an exception. Kung moingon ta nga ang tanan tawo nakasala, i-apil nato si Santa Maria kay tawo siya, i-apil pud nato si Kristo kay natawo man pud Kristo. Pag ingon nga ang tanan tao nakasala, kung dili nato i-exempted si Santa Maria kay tao, dili po nato i-exempted si Kristo kay natawo man puto. O kana, muna
atong counter argument. Niya, mayon tag niya plus ako ug mo cross-examine ko, mayon mo ko nga asa mabasa sa Biblia nga si Santa Maria nakasala. Kung naay debate aning pagka sinless ni Santa Maria, mo ni ako nang isulti daan sa mga dili Katoliko. Hibalo na mo unsa kay akong mga pangutana. Kung moingon mo nga nataptan jud og sala si Santa Maria, unsang bersikulo sa Biblia nga si Santa Maria nakasala? Ebidensya. Evidence. Kurti pangitaan mo yung ebidensya. Kanarang pulong nga ang tanan tao nakasala, dili igo. Kaya for every rule, there is an exception. Ang logic sa Katoliko, the wisdom of God, dili na mo puyo sa bulingon nga tao. Di na mo puyo. Unya, gitagana na nga, klaro man na, nga si Santa Maria may napilian nga mahimong sudlanan o mahimong taguangkan ni ining Diyos nga magpakatao. So, logic, reasoning, ang Diyos, limpyuhan niya daan ang sudlanan. Parang di gid matabtan og buling. Mao ni ang logic sa Katoliko. Si Santa Maria giluwas gihapon, pero ang iyang salvation preventive, not restorative. Diri pareha sa atoa nga gilinisan ta nga sa dihang gibunyagan ta. Si Santa Maria, paingon pa sa taguangkan siyang inahan, ipanagad-an na siya grace. Mo bitang gitawag siya pool of grace. Sabi na sa duway rim sa Lucas 1:28. Mahimo na sa Dios kay sa Dios wala imposible niya. Unya dili ta kita sa Biblia na litra por litra kanang pagka sinless o immaculate conception ni Santa Maria, kay interpretation man na implicit, gi-implied man na sa tibok Biblia, kay dili gyud pwede nga sayon-sayon na natug ingnon nga ang sudlanan ni Kristo hugaw. Himo ni mo na ikaw kunoy Dios, musugot ka nga ang sudlanan si imong anak hugaw. Nga kita manggali sa atong balay, manglimpyo manggaling ta. Dili nimo na makita sa Biblia litra por litra nga si Santa Maria sinless. Pero kung atong sabto ng tibok Biblia, dili pwede nga mahimong dunay sin si Santa Maria. Bisan pag ako'y Diyos, limpyahan yun akong daan. Mao na nagyapoy Savior si Maria, pero ang iyang pagkalinuwas preventive, not restorative. Dili pareha sa ato. Kay kita, nalimpyuhan ta, pinaagi naman sa bunyag. Natapta naman tag original sin. O kung dako na, actual sin pod, ay talinisi. Pero si Santa Maria, gipanamkon siya, limpyo na. Because of the power of God. Kay, dili bot ang Diyos nga mataptan og buling ning himuong sudlanan sa pulong. Kabalo mo, unsay paralel ana sa daang kasabutan, ilang giampingan tong Old Ark of the Covenant, sudlanan sa katong gisudlan sa pulong sa Dios, katong Old Ark of the Covenant. Ang concept sa mga Hudiyo ato very limpyo. Kay naago rito gisulod ang pulong sa Dios, katong gisulat sa papan nga bato. Unya musugot kag hugaw na. So dili kung limpyo tong Old Ark of the Covenant, nga tahuron manggaling to nga kinsa tong magkahikap gali atong walay katungod patyon manggali no sa description sa Old Testament. Mao na nga limpyo gid do. Unya kay diri sa New Testament ang personal word of God Jesus Christ man. Sa to pa ang katumanan atong nasulat nga pulong sa Dios sa papan nga bato, ang katumanan ato sa New Testament personal si Jesus Christ word of God. Unya kay ang word of God sa Old Testament nga napatik sa papan nga bato, doon na may sudlanan. Ang pangutana, kinsa man pod ang sudlanan? Katumanan anak nga personal, wa may lain Mama Mary man. Mo na nga gitawag sa Katoliko nga si Santa Maria New Ark of the Covenant. So kung limpyo tong Old Ark of the Covenant, nasamot ning New Ark of the Covenant nga si Mary. Dahil napay usa na malimot niya ko 3 minutos na lang. Okay, ang uban ani ipadayon nato sunod Domingo pohon ha. Okay, napay usa. Kung himuon ko na itong sinless o immaculate si Santa Maria, mulutaw ko nga mura na pog Diyos si Santa Maria, kay Diyos ramang kuno'y walay sala. Kung inanaon pagsabot, mulutaw nga mahimong Diyos si Santa Maria. Pero ang Catholic counter-argument mao ni, tungod ba lang nga ang Diyos maghimog tao nga himuon niyang sinless? Diyos na dayon. Ang mga anghel sa langit, sinless man po to. Diyos na po ito sila. Si Eva
og si Adan sa wala pa magpakasala before. Sa wala pa sila magpakasala, sinless man po to. Diyos na po sila atong higayon na. Kay sinless man sila sa wala pa sila magpakasala. Dili ingon na. No? Nga kung sinless gani walay sala, sabto na dayon nga Dios dili. Ang mga anghel, gawa sa atong nipili nga magpakasala sila ni Lucifer. Pero si Michael, Gabriel, wa gyud tay mabasa dihang nakasala. So sinless po ang mga anghel dito sa langit. So kay sinless man, Diyos na po dahito sila. So dili na pagkasabton nga kung sinless, Diyos na dayon. Dili. So nindot pa unta nga ako pang hisgutan pag-ayon ni mga tinahod nga tigpaminaw kay daghan pa kung tubagonon na apay gipanghisgutan sa atong higalang pastor nga wa pa nato matubag. Pero sige lang, atangay lang ninyo ang musunod pa nga mga programa nato atong tubagon tanan kay ato man ang obligasyon isip Katoliko, labi na kay tigpanalipod ta sa pagtuong Katoliko. Wa naman tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinina lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Ludog, Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Clock strikes, gumising na as the sun begins to shine.